Ang unang sulat ni Pablo kang Timoteo, Kapitulo 6. Ang mga ulipon kinahanglang magtahod sa ilang mga agalon, aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios o sa atong pagtulun-an. Bisan pa kun ang mga agalon nila mga magtotoo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pakamaayo ang ilang pag-alagad kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kini mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulun-an inay nga muuyon sa matuod nga pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuohan, nagpasigarbo pag-ayo ug walay alamag. Gikabuangan nila ang pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong, ug mosangpot kini sa kasina, pagkabahin-bahin, pagbugal-bugal, daotan nga mga katahak, ug walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Naghunahuna sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa, angay kitang makontento kung makakaon og makabisti. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malit-ag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga makayudyod sa tawo ngadto sa kapildihan ug kalaglagan. Kay ang pagkahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadaotan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Apan kay ikaw iya man sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Diosnon, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghok. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabuligan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios ang dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Tambagi ang mga dato nga dili sila magmapahitason ug nga dili magsalig sa bahandi nga dili makahatag og kasiguruan kundi diha sa Dios nga sa walay sukad naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Tambagi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon ug andam sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimong lig-ong sukaranan nila alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo
Likay ang mga sulti-sulti nga dili Diosnon ug mga binuang nga mga panaglalis mahitungod sa gitawag sa pipila ka tawo nga kaalam, apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagpuyo nga nagbaton sila niining kaalama ug tungod niini nangapakyas sila sa ilang pagtuo. Hinaot unta nga ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Ang unang sulat ni Pablo kang Timoteo kapitulo 6.